Hello mga kaigsuunan. Ani ano usab kita. Ang ato kantahon karon ay mahitungod kini sa Kristohanong kanta. Ang title niini ay Ikaw ang Kusog. Mga kaigsuunan, ayaw lang ninyo pamatia ang akong busis. Pamatian lang ninyo ang maong mensahe o ang sunod diining kantaha. Ato ibutang sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna ang na atong kinimasabtan. Okay? Good luck.